ta sa tumayo pambalitang showbiz. Kay unsa man ni oy kamo pangaway pagid mong mga celebrities karon mo tingog narabani sila. Samot na og Cebuana pagyud nina. Makatilaw gid mong tagamaan ni gyud sus. Wa gyud nagpapugong kining sikat nga Cebuana actress mga idol sa dihang. Adunay netizen nga nang hilabot na naway. Bati man gud ang pagka-comment sa dining maong netizen mga idol. Human nga nagpost ning maong sikat nga Cebuana actress yung Instagram account. Atol ni atong December 25 idol kay syempre no mo greet og Merry Christmas sa mga fans ug supporters. Ana no nya. Mo to nagpost ning sikat nga Cebuana actress mga idol sa ilang hulagway sa iyang pamilya na yahang bana nga usapod ka aktor, yang duha ka mga anak. Unya gared ni sila puro sang iharang bana mo green idol og sa dihang hilabtanon jud ng ubang netizen ay na makhanay nag-comment didto nga ni ana mangyud nga kanang asa to yang comment o etong tanon why couldn't Derek at least dress in red hala una so tinuno na ko ang pangalan no ato na lang i-reveal para makitaan po niyang hulagway nga gipost ani mao sa Cebuana actress wanay lain pa kundi si Ellen Adarna and Derek Ramsey ang managtiayon ato ipakita idol Kenny so makita niyo sa hulagway mga idol ang gisulot ni Ellen og yang duha ka buk mga anak gared sila niya si Derek mga idol green o sa diyang kining netizen mga hilabtanon yun char lang na ini ana ba nga why couldn't Derek at least dress in red gano'n din naman lasag siya magpuwa ano palahi man jud kuno hala ka og sa dihang na warla magkaha ni si Ellen Adarna mga idol wa gyud nagpapagong og iya jud gikomentan Paskong Pasko OMG nangingi alam ka F off. O, di na lang natin i-mention kaya basta kayo na malika siya dito sa comment section na. O, siya Paskong Pasko nang hilabot jogaan na gid siya dito mga idol. Uy. Moto ang mga netizen pod nga nakita sa comment porting katawaang uban po didapig yung sa actress suma pa nila nga ana awaya gid kay hilabtanon sila na no. Ano na lang yung di na lang kabugrit nitong Merry Christmas sa imong pamilya. Ano yung dito ka manghilabot? Ana, ano niya? Naman sa'y nag-comment pagin mga idol yan nga, why cover the babe face? Ngano ko nung tabunan kaysa maong hulagway idol, makita ninyo diri kaning family photo nila atol sa Christmas. Kay gitabunan gihapon ni Ellen Adarna ang hulagway kaning naong sa ilahang anak, ilang kaning magwangang anak ni Derek nga si baby Liana. Unya, nagganay ng utana nga netizen nga, why cover the babe face? Nga tabunan ni mong naong sa bata, uy. O gitubag kini ni Ellen Adarna og to avoid evil eye no kay na magiuban nga dili pa kanang comfortable nga mo show sa mga naong sa ilang mga anak kay bona ba sa social media na grabe ra ba kay mga AI karon mga idol in fairness lang ni Ellen Adarna di gyud siya magpapiriba sa kinihilabtan gyud mga idol oy no mo na so pangaway pa mo char lang pero grabe ka perfect ba aning dagwayas pamilya mga idol gwapo sa kay sa Elias sa idol nya gwapo sa kay banang Ellen gwapas kay sa Ellen asa na bagyo ta ibutang ani sa earth ana no but anyway no basta ang importante nga malipayon atong tagsa-tagsa ka mga pamilya atol sa kapaskuhan ug karon buhion gyud atong Pasko sa atong kasing-kasing sa matag adlaw ay basi panghilabot oy mo to nga atong ayan pambalitang showbiz